So, karon mga ka-Team Tinago, magbukbang mi. Saging bugtok. Kay gisugo mi ni Dongmert. Og sa tag-iya saging nga si Nanay Sides. Karon, kaya lagi kauno ni among sausawan. Toyo nga nice sili. Kaon ta guys. Lami man day guys. Tingtok lami kayo. Lami ba? Lami kayo. Wala kaming pakialam! Karon pa ko guys. Lami man day yung bugtok na saging guys. Muna sila guys oh. Bugtok guys. Lami kayo guys. Mangayo mo guys. Lami kayo kaon guys. Mga ka-Team Tinago. Lami kayo. Langoy. Kayo. So, karon mga ka-Team Tinago, kung kinsa may gusto mong pa-shoutout, kung sa may kaunon namo, saba lang. Kaya lagi. Oh, buktok nga eh. Naman kayo. Siya pa ka ha. Ito is manina ini. Naman kayo guys. Ay na tong mga mahal ding tao. Nature guys. Naman kayo guys. Tapos kining nature. Sus, tinanom na to. Ay, tinanom. Kimuha mo na yun, no? Inawat. Nagdaba guys. Kaya kini guys. Tinago. Nutrients. Mayo kini sa atong paluwasan. The best kini. Balag bugtok guys. Basta dili makabugok. Bala saging, basta labing. Murag yapon siya glitson. The best siya sa litson yapon. Magtuuntag pinobinsa ba? Bugtok lang ang the best. Mga ka-Team Tinago, kami ni Bruno Mars. Ako, taguyok man ko. Bruno Mars, musulti sa inyo ah. Mukaon muglami. Ikaw, lami. Pag di mo kaon, matigok mo eh. Kaon yun. Kaon. Ba, Bruno Mars no? Ay, kaon yung always kaon. Ha? So, kastorya lang kayo. Guys. Lami kayo. Tabangin mi guys. Ating Tinago, tabangin mi. Shout out ko dyan sa mga nananawa. Katawa lang mo. Pero tagaan na mo. Binlan ta mo. So karon mga ka-Team Tinago, kami ng aking utol. Nagawag kaming aming tinagong talent. Game. Music maestro. Ibrahim yung istorya. So, yan naming tinatagong talent. Okay, babalik na kami kakain na. Gusto nyo ba guys? Talent mo. Ganda no. Ano mo ni? Kaya pa?
kaya. Kami galang. So, ako rin guys. Parang hindi ko na kaya itong kumain ng mga ganito guys. Mga katingtin ako. Bugtok. So, dito lang namin tatapusin. Hindi talaga kaya. Guys, tabangin mo guys. Paki-share, paki-subscribe. Paki-follow na rin. Mga Team Tinago. Mga gawas. Gawas Team Tinago.